Open forum, doon kay naman ang paghatag, ang pag-deliver sa atong mga mamumulong sa mga topic nga ilang gisulti. O karon adi ay 5 ka mga pangutana nga gipasupot dinhi karon sa atong gihimo nga katinawan sa pagtuong Katoliko. So, niya yung unang pangutana, Brad Kinit o Brad Paul o Brad Manny. Unang pangutana, unsay gibasihan sa mga Katoliko nga si Hesukristo na tao sa Disyembre 25. Mabasa ba na sa Biblia? Palihog, tubaga. Daghang salamat. Ang atong gibasihan diha sa pagkatao ni Kristo mao ang kasaysayang gilatid sa balaang kasulatan. Dili gyud basahon letra por letra ng Disyembre 25 kaya Biblia dili man kalendaryo. Kung ang imong pangutana unsa kataas amo tubag ana sukdanan, kung sa kabug-aton amo tubag ana kilohan. Kay pizza may pangutana, tan-awang kalendaryo, Disyembre 25. So kung pizza ang pangutana, asa mo tubag? Kalendaryo. Dayon ang Biblia di man kalendaryo. So ang atong basihan sa pagtubag, sumala sa panghitabo sa kasaysayan sa pagkahimugso ni Kristo. Kay kining si Kristo, na tao man ni siya. O diha sa iyang pagkatao, masubay nato kini, kung mahibalo kita kanos ana tao kadto si Juan Bautista. Kay sa Lucas kapitulo 1 bersikulo 26 si Juan Bautista maguwang man ni Kristo og 6 ka bulan. So ang ato nang mahibaw-an nga ang pagkatao ni John the Baptist unsang pitsaha nan sayo na lang ang atong pagkalkulo kanos ana himugso si Kristo. Sa Lucas kapitulo 1 bersikulo 5 hangtod sa 9, kining amahan ni Juan Bautista nga si Zacarias nga pare naghimo sa iyang schedule sa pagsunog og kalayo dito sa templo. Dahil kumato ta sa history ana sa Mahudiyo ang maong panghitabo mahitabo diha sa Septembre 24. Mao na ang bulan nga diin niabot ang balita pinaagi sa anghel nga si Elizabeth nga asawa ni Zacarias nga pare nga tatay ni Juan Bautista magmabdos kang Juan Bautista. September 24 mo ihap kita og 9 ka bulan, September, October, November, December, January, February, March, April, May, June. Mo nang Hunyo 24 ang adlaw na tawhan ni Juan Bautista. Mo nang kada Hunyo 24 atong i-celebrate ang pista sa pagkatao ni John the Baptist. Dayon Lucas 1:26 unuman ka bulan ang magulang ni John the Baptist. So gikan sa pagkatao ni John the Baptist sa Hunyo, mo ihap na po kitag 6 ka bulan, Hunyo, Hulyo, Agosto, Septembre, Oktubre, Nobyembre, Desembre. Mo nang atong matris up ang pagkatao ni Kristo kay nakaangkor ka na sa pagkatao ni John the Baptist. Ang pangutana, Desembre 24, nganong mo celebrate mantag Desembre 25? Kay ang adlaw sa mga Hudiyo gikan sa pagsubang hantod man sa pagsalop. Unsa man ang pitsaha? Pitsa 9, pero sa mga Hudiyo ron pitsa 10 na. Ang sa atong kalendaryo unya pang alas 12 uno magpitsa 10. So kay si Kristo na tao magabi mao nang i-count nimo sa Disyembre 25. Mo nang doon natay basihanan nga si Kristo na tao og Disyembre 25. Karon kung magsupak-supak mo nga dili Disyembre 25 unsa man ang pitsaha? Haladaan hida mo din he.
Kaya amo man na-prove nga Disyembre 25, karon ang supako ninyo nga dili Disyembre 25, unsa mang buwan ako sa pitsaha. Kaya among ibalhin ni among Pasko. Wala daw, hindi mo din kamo nagsupak-supak. Kung dili Disyembre 25, unsa mang pitsaha. Kay kung inyo ming makumbinse nga kanang inyong pitsa mao nang pagkatao ni Kristo, among ibalhin sa kalendaryo ang Disyembre 25, di na Pasko, ibalhin amo sa bulan nga inyong i-prescribe. Okay ba mo ana? O gumato na ako karon kinsa tong masupak-supak. Kay amo na ibalhin among sulatan ng Santo Papa nga Pope ato ning Osbon kay tuwa may kami ginipresentar og ebidensya. Basin ni ara sa isla ang makapausap sa Pasko. Mao nang tubag sa pangutana, nasunod pangutana. Salamat kayo, Brad Paul. So nasabtan na nato nga ang Disyembre 25 nga pagkatao sa atong Ginoo gibasi ka na sa pagkatao usab ni San Juan nga magbobunyag. Og tungod kay patod pa ni Brad Paul base sa Biblia o sa kasaysayan sa Biblia nga unuman ka bulan ang pagkamaguwang ni San Juan nga magbubunyag sa atong Ginoong Jesucristo og tungod kay natawo man siya sa Hulyo 24, 6 months after, 6 months later natawo sa ang atong Ginoo. So imong sumadahon Disyembre 24 ug tungod kay natawo man ang atong Ginoo sa gabi, kung basahon nimo ang Lucas 2:10 ngadto sa 11, gabi man tungang gabi pa, so nahimo na siyang Disyembre 25. So inatunta ang ato kanang nasabtan mga kaigsunan. So ano na sab ang ikaduhang pangutana? Nganong dili parehas ang pitsa sa pagsaulog sa kamatayon ni Kristo? Nganong usahay Abril o usahay Marso? Daghang salamat. Sa di pa na tubag ko na Bad Erwin, mosumpay ito atong giingon nimo nga nay ubang tinuohan nga magsupak-supak sa Pasko. Pero magbagot-bot og way pinaskuhan. Sige, supak-supak sa Pasko pero ganahan mo dawat og Christmas bonus. So akong tubagon ng pangutana, nga na mag-usab-usab man, Exodus Kapitulo 12, ang pag-celebrate kaniadto sa Mahudiyo sa gitawag Passover, nahitabo na sa Abib or Nisan 14. Sa ilang gitawag lunar kalendar. Karon kay managlahi man ang kalendaryo sa Mahudiyo o kalendaryo nga atong gigamit, mo nang dunay gitawag equivalent. Asa man natunong ng Passover nga diha ni anang maong semana sa Passover, diha nahitabo ang paghalad ni Kristo sa iyang kinabuhi. Natunong ka na sa atong Gregorian calendar sa last 2 weeks of March and first 2 weeks of April. Ang pangutana nga nang magbahin-balhin man ang buwan sa Semana Santa, kay magbahin-balhin man usab asa dapit ang takdol ang bulan. Kay kanang Nisan 14 or Abi 14 full moon man na. Kana bitong si Kristo naghimo sa iyang Last Supper, kanang inyong picture, tan-awan ng gawas na itakdol ang bulan. Kaya ni adtong dispira sa kamatayon ni Kristo nga nabilong sa Holy Week, naadiha ang takdol ang bulan. Sa ato pa, pangitaon ang takdol ang bulan kung naaba siya sa last 2 weeks of March. Kung ang takdol ang bulan wala diha sa last 2 weeks of March, tuwa sa first or second week sa April, then mobalhin ang Holy Week sa Abril. Kung wala diha sa Abril, una ikaduhang semana, ang takdol ang bulan, natural na ana diha sa katapusan duha ka semana sa Marso. Muna mobalhin sab ang Semana Santa sa Marso. Ngano man ang pangitaon asa nga semana nabilong ang takdol ang bulan. Mo nang tubag sa pangutana, nganong magbalhin-balhin ang Semana Santa kay ang gibasihan diha sa Holy Week kung asa natunong ang takdol ang bulan sa last 2 weeks of March and first 2 weeks of April. Mo nang tubag sa pangutana. Sunputan. Okay, daghang salamat Brad Paul. Ang ikatulong pangutana gihapon gihatag kini sa atong igsuon nga born again. Aduna ba'y mabasa sa Biblia nga ang relihiyon makaluwas? Daghang salamat. Ang tubag unsa may relihiyon
Ang pulong relihiyon gikan sa Latin nga nagpasabot religare, meaning imong koneksyon sa Dios. Ang pundok nga naay koneksyon sa Ginoo mo nang iyang pagaluwason. Kinsa man na? Colosas 1:18. Tindog din he. Sumala sa Colossians chapter 1 verse 18, Christ is the head of His body, the church. Kinsa may connected sa ulo? Di ang lawas. Kaya kung ang ulo ma-disconnected sa lawas, di na tao, anananggal na. So ang pinaka-connected sa head, maugid ang body. Then si Kristo man ang head, si Kristo man ang Savior. Ang iyang body na connected sa head, mao man ang iyang pagaluwason. Asa mabasa? Efeso 5:3, si Kristo ang manluluwas sa iyang simbahan. Mao man ay meaning sa relihiyon, koneksyon ngadto sa Dios. Karon kay ang connected sa Dios, mao man ang simbahan nga iyang lawas, og siya man ang manluluwas sa iyang simbahan. Sa ato pa na ay relihiyon nga pagaluwason. Unsa na nga relihiyon? Kanang gitukod ni Kristo. Kanang gitukod ni Kristo nga relihiyon mo nang iyang pagaluwason. Kanang ilang giingon nga relihiyon nga dili makaluwas, mo nang relihiyon nga tinukod sa tao nga dili manluluwas. Kay duha ka klaseng relihiyon. Ang unang relihiyon tinukod sa manluluwas. Kay tinukod sa manluluwas, makaluwas, kay nagtukod manluluwas man. Ay kaduhang relihiyon tinukod sa tao nga dili makaluwas. Kumusod ka diha, di gyud ka maluwas. Nga naman, tinukod man sa tao nga dili manluluwas. Noon ang ayaw may ipanabla sa inyong relihiyon. Kung kanang inyong relihiyon dili makaluwas, panghawa mo diha. Di man na makaluwas. Pamiya mo, balhin mo sa relihiyon nga luwason sa atong manluluwas. Kanang gitukod sa manluluwas. O kanos ang mga nagsugod? Acts chapter 2 verse 47, and the Lord added to the church daily such as should be saved. So kadpa sa Pentecost, gidugangan na ang simbahan ni Kristo og mga tao nga iyang ginaluwas kada adlaw. So daghan ang naluwas sa relihiyon nga gitukod ni Kristo. Ngani prueba ni ana, daghan ang nahalangit nga mga santos nagpamatuod nga ang relihiyong Katoliko naa nay mga tao nga nakaambit sa kaluwasan. Mo nang balikon ko, duha ka klaseng relihiyon. Relihiyon nga tinukod sa manluluwas, makaluwas. Ikaduhang relihiyon, relihiyon sa tao nga tinukod nga dili manluluwas. Mao nang naay relihiyon nga makaluwas, kung moingon ka nga way relihiyon makaluwas, nan pamiya na mo anang inyong relihiyon. Ayaw may panabla sa inyong relihiyon nga di makaluwas, kay kining among relihiyon makaluwas kini kay tinukod man sa manluluwas. Sunod pagutana. Daghang salamat, Brad Paul, o ang ikaupat nga pangutana mao kini. Nganong dili direktugad mo mga Katoliko magampo? Nganong daghan pa man inyong hapit-hapitan? Salamat. Santiago 5:16 so may giingon, ang pag-ampo sa taong matarong dako og mahimo. Mao nang duna kita gitawag intercession of the saints. Mabasa sa Hebro kapitulo 12 23 o 24. Mayon na bala ang kasulatan, duol kamo ngadto sa linibo ka mga anghel sa langit. Duol kamo sa iglesia sa mga panganay. Duol kamo sa Dios nga maghuhukom, o dumuol kamo sa espiritu sa mga taong nahingpit na. Kinsa man na sila? Ang mga santos. Sa ato pa, ang Ginoo wala magbawal og intercession of the saints. Ngano man ang pag-ampo sa mga taong matarong dako magmahimo. Job kapitulo 42:8, dunay tulo ka tawo ang ngalan si Bildad, Elipas ug Sopar. Midirect to God. Mingon ang Ginoo, dili ko dawato ng inyong pag-ampo. Si Job nga matarong ang mag-ampo alang kaninyo ug dunggon ko ang iyang pag-ampo.
Sa ato pa ang Ginoo ang may prescribe anang intercession of the saints. Gibase lang sa Katoliko ang iyang panudlo sa balaang kasulatan. Mo nang muhangyo ta sa mga santos nga naman ang ilang pag-ampo dako magmahimo. Ngano mo dako bata sa mga santos kay naa may santos nato. Sakto ako bang tinuhan nga wa sila dangpan nga santos kay wa may na santos nila ang ilang santos sibil masantos pa man. Mo nang ato na po na silang sabton kay mayon man doktor nga point yun na sila Brad Paul. Tama man na nga dili sila mo sangpit og santos. Wa man na santos pa nila. Kita kay naaman mo nang Hebro 12:22 hangtod sa 24, dumuol kamo sa espiritu sa mga taong nahingpit na ngano man nagampo sila. Asa mabasa gipadayag 6:9 hangtod sa 10 ang mga martir nagampo sa Ginoo sa langit. Sa ato pa ang mga santos kanunay nga nagampo dito sa langit alang sa kaayuhan sa mabuhi. Mo nang tubag sa pangutana. Sunod pangutana. Daghang salamat Brad Paul ug ang ikalibang nga pangutana mao kini. Nakasulat sa Biblia sumala sa Roma 3:10 o Roma 3:23 nga ang tanan tao makasasala. Nganong si Maria wala may sala nga tao man siya. Palihog tubaga. Roma atong basahon ang maong bersikulo. Nag-iyon din nga nakasala ang tanan. Okay ra bro. Okay, hayag na kayo bro. Nakasala ang tanan og nahilayo sa Dios. Pag-ingon nga nakasala ang tanan nga mga tao, dili ni kay general nga ang tanang tao nakasala. Kay kung ingnon nimo nga ang tanang tao nakasala, si Kristo tao man. Juan 8:40 maingon man si Kristo, ako tao nga nagtudlo kaninyo sa kamatuoran. Kung moingon ka nga ang tanang tao makasala, madamay si Kristo. Sa ato pa ni anang maong pag-ingon nga ang tanan nakasala dunay ipahigawas. Ang una nimong ipahigawas si Kristo. Ikaduha ang iyang inahan ngano man Job 14:4 dili kita makapaabot og butang limpyo gikan sa butang hugaw. Kung moingon ka nga si Kristo si Maria hugaw, dili ta makapaabot og Kristong hinlo. Kay ano man ato akong mineral water dara pananglitan kini maon ni ang mahal nga birhen, maon ni ang bisil. Kini nga tubig hinlo ni mo nang moinom gani ko. Pero kung kini nga sudlanan ato ning butangan og tubig sa kanal nga isa ka drop, makontaminated ni mahimo ning hugaw og dili ka ganahang moinom. Ngano man although limpyo siya pero naa may gamay nga portion na hugaw. Sa logic of content and container, si Santa Maria man ang sudlanan, siya man ang bisel, diri man ipanamko ng Ginoo kaniya, mao na nga ang unang himuon aron nga makabaton kitag hinlo nga Kristo, kinahanglan ang sudlanan sa Ginoo hinlo. Dili ba? Mo nang diha sa pag-ingon nga ang tanan nakasala dunay exempted. Ang unang-una si Kristo ug ang iyang nanay ang mahal nga Birhen nga Maria. Sumuna ang tubag sa pangutana nga dili sabton ang maong bersikulo nga generally basta tao naulipon sa sala kay naamay mga walay sala. Sumala sa Roma kapitulo 8 bersikulo 33 so mag-ingon din 33. Kinsa may mangaha sa pagsumbong sa pinili sa Dios nga ang Dios mismo nag-ila nga waysa. So ang Dios mismo nag-ila nga kanang iyang pinili nga mahal nga Birhen ay tagna sa Isaiah 7:14 nga manamkon og Emmanuel. Matod sa balang kasulatan giila sa Dios nga waysa. Kung ang Dios nag-ila nga waysa, ikaw imong gipanamastamasan og sa nakasala ka sa Ginoo.
Ngano man gibutang-butangan man nimo ang mahal nga berhen nga makasasala, kung siya makasasala unsa maiyang sa. Tubag ka doon ninyo. Si bisan kinsang moingon nga ang mahal nga berhen makasasala tog anime unsay nahimong sa mahal nga berhen. Kung wa mo'y matubag, hilom na mo anang inyong wali nga wa ipasukat sa Biblia nga pagdaot lang sa inahan sa Ginoo. Kanahan ka nga ang Kristo natong hinlo gikan sa hugaw nga Maria, di na pwede 14:4 sa Hob. Dili kita makapaabot og butang hinlo gikan sa butang hugaw. Makapaabot lamang kita sa butang hinlo kung gikan kini sa tinubdan nga hinlo. Santiago Kapitulo 2 versikulo 11 ug 12, dili ikaw makakuhag tab-ang nga tubig gikan sa parat nga tinubdan. Samang pagkaagi dili usab ikaw makuha og parat gikan sa tubig nga tab-ang. Mo na vice versa. Mo nang kung si Kristo atong gidawat nga pure, ang tubag niya na kay gikan kana sa tinubdan sa mahal nga berhen nga gitawag Immaculada Concepcion. Niadtong gahapon mong kapistahan sa mahal nga berhen nga Maria nga hawa sa buling sa sala. Mo nang tubag sa pangutana. Daghang salamat, Brad Paul. O ang sunod nga pangutana. Asa mabasa sa Biblia kung unsa nga bersikulo sa Biblia nga si Kristo nag-angkon nga siya Dios? Tubag gipadayag Kapitulo 22 ato sang basahon ni mong bersikulo. Si Jesus miingon, pulong ni sa Ginoo, mobalik ako sa dili madugay nga magdalaganti aron ihatag sa taghatag sa sumala sa iyang binuhatan. Ako ang Alpha ug ang Omega, ang una ug ang naulahi, ang sinugdan ug ang katapusan. Din hinining maong verse, si Kristo miangkon nga siya ang Alpha ug ang Omega, ang nahauna ug ang naulahi. Unsa may giingon ni Kristo nga maong Alpha ug Omega sa gipadayag 21 bersikulo 5 ug 6, miingon si Kristo, ako ang Alpha ug ang Omega, ang sinugdan ug ang katapusan, ang giuhaw, hatagan kog tubig nga walay bayad, nagikan sa tuburan sa buhing tubig. Versikulo 7, ang mudaog, mudawat niini gikan kanako, ako mahimong iyang Dios. Unsa giingon ni Kristo? Ako mahimong iyang Dios. Si Kristo miangkon nga siya Dios. Kang kinsa siya nga Dios ni adtong mga tao nga magmadaogon, pero dili siya Dios ni adtong mga tao nga adto sa kalautan. Kung kita modaog niining hagit sa kinabuhi, makabaton kita kaluwasan o ganti sa langit, mahimo kitang tinuod nga anak sa Dios, ug moila kita kang Kristo nga Dios, kay si Kristo miingon siya nga nagmadaogon, ako mahimong iyang Dios. So si Kristo miangkon nga Dios ni adtong mga nagmadaogon, apan ni adtong mga pildido. Dili Dios kanila si Kristo. Kitang makatoliko victorious ta. Ngano man ni-recognize ta kang Kristo nga Dios, kay ang tanan nga makadaog muila kang Kristo nga iyang Dios, sumala sa gipamulong ni Kristo. Sumabasa nga si Kristo miangkon nga siya Dios. Sunod pangutana. Daghang salamat, Brad Paul. O ganiya ang sunod nga pangutana. Ang inyong Dios sa mga Katoliko sama sa Nescafe nga 3-in-1. Ngayon ta ang Dios o saraman. So dili ba ang simbahan nga nagtudlo nga oneness mao kining matuod nga simbahan tuod kay usa ra man ang Dios? Dili parehas ninyo mga Katoliko nga ang inyong Dios murag kape nga 3-in-1? Palihog tubaga. Ang gitudlo sa Katoliko dunay usa lamang ka Dios. Og dinhi sa unang Juan 5:7 atong mabasa nga adunay tulo nga nagpamatuod sa langit. Kinsa kini? Ang pulong, ang Espiritu ug ang Amahan, og kining tulo usara.
So kining giingon dinhi nga Amahan, Anak ug Espiritu Santo usa, asa man sila nagkausa diha sa ilang kinaiya isip Dios. Mong dito sa paggalang sa tao hindi sa ono betis mingon ng Ginoo ug ang Dios miingon, buhaton nato ang tao sumala sa atong dagway. So ang Dios dili kay absolute one. Kaya kung absolute one pa siya moingon man siya, buhaton nako ang tao sumala sa akong dagway. Pero unsa may litok sa Dios, buhaton nato ang tao sama sa atong dagway. So ang Dios nga magbubuhat dili kay absolute one. Usa lang ang kinaiya sa pagka-Dios, apan dili sila kay usa lang ka persona. Kay dili man ka moingon nga buhaton nato ang tao sumala sa atong dagway kung isa ra ka persona. Naagoy kay kauban. Dili ba? Ang pangutana sa pag-ingon sa Dios, buhaton nato ang tao sama sa atong dagway nga nagpaila nga ang Amahan dunay kauban nga Dios nga magbubuhat kinsa man kana. Ang tubag 17:5 sa Juan miingon si Kristo, Amahan, himaya ako sa kadungganan nga nahuptan ko uban kanimo sa wala pa buhata ang kalibutan. Sa ato pagkadtong Dios di ay nga miingon buhaton nato ang tao sama sa atong dagway, kadto di ay nga Dios mao ang Amahan, kauban si Isos o kauban sa Espiritu Santo. Kaya ang Espiritu Santo magbubuhat man usab, sumala sa Job atong mabasa. Job 33:4, ang Espiritu maoy nagbuhat kanako o naghatag kanako kinabuhi. So ang Holy Spirit magbubuhat usab. Kung ang Amahan magbubuhat, si Kristo magbubuhat. Ngano man Juan 1:3, walay nabuhat nga bisan unsa gundili gumikan ni Kristo. Ngano man unsa man si Kristo ang gahom sa Dios. Unsa may gibuhat sa kalibutan, di ba ang gahom? Ug unsa man si Kristo gahom sa Dios. Mo nang didto sa pag-ingon sa Dios, buhaton nato ang tao sama sa atong dagway, kanang plural diha nga nato or ato referido na sa Amahan nga magbubuhat, sa Anak nga magbubuhat ug ang Holy Spirit nga magbubuhat. Dili sila tulo ka Dios, usa lang sila ka Dios, kay usaraman ang ilang kinaiya, apan tulo sila ka individual nga persona. Mao nang tubag sa pangutanan. Kung ang imong Dios dili ingon niini, dili na tinuod nga Dios. Ang tinuod nga Dios magbubuhat, buhaton nato ang tao sumala sa atong dagway. Mao na tubag sa pangutanan. Niya pa ipaluab, Brad Paul, gingon dinhi, sumala sa Isaias kapitulo 45 versikulo 5, si Jehovah maingon nga ako mao ang Dios ug wala nay lain, ug wala nay Dios nga sama kanako. Ug sa San Juan 17:3 maingon si Kristo kuno nga ang Amahan bugtong matuod nga Dios. Ug sa 1 Corinto 8:6 si San Pablo kuno maingon nga ang Amahan usara ka Dios ang Amahan. Nganong inyo mang gitudlo nga si Kristo Dios, ang Amahan Dios o ang Espiritu Santo Dios. Dili ba klaro nga nakasupa ka na sa Biblia nga usara ang Dios nga mao si Jehovah? Salamat. Dili kini nakasupak. Kay kung imong inon nga si Kristo Dios, ikaw ang magsusupak. Klaro man sa Biblia. Juan 1:14, sa sinugdan mo ang pulong ug ang pulong uban sa Dios ug Dios ang pulong ug ang pulong nahimong tao. So kung moingon ta nga gisupak nato ang nga si Kristo Dios, supak na sa Balang Kasulatan, di na tinuod. Kay ang tinuod mao kini si bisan kinsang mo supak nga si Kristo Dios, mo magsusupak sa Balaang Kasulatan. Kay klaro nga si Kristo Dios. Unsa may prueba nga si Kristo Dios?
Deuteronomio Kapitulo 32-39. Tagaan lang tamog isa lang, kaproyba. Nga nagpamatuod nga si Kristo, tinuod nga Dios. Karon ilhan ninyo nga ako ray tinuod nga Dios. Ako mo patay og mohatag og kinabuhi. Matod sa atong gibasa, ang tinuod nga Dios mopatay og mohatag og kinabuhi. Ang pangutana, kung si Kristo tinuod nga Dios, si Kristo ba mopatay og si Kristo ba mohatag og kinabuhi? Kay naa may mopatay pero di po makahatag og kinabuhi. Kinahanglan nga ang tinuod nga Dios nagbitbit ni ining duha. Meaning, matod sa atong gibasa, ang tinuod nga Dios mohatag og kinabuhi og mopatay. Mao nang tinuod nga Dios. Ang pangutana, tinuod ba nga si Kristo mopatay? Ang tubag, 2 Tesalonica Kapitulo 2 versikulo 8. Unya ang taong yawanon moanhi o patyon siya sa Ginoong Hesus. Nabasa nga si Kristo mopatay, mohatag upod sa kinabuhi. Juan 10:28 sa may giingon. Juan 10:28, naghatag ako kinabuhi nga dayon kanila ug walay makaagaw kanila gikan sa akong kamot. So si Kristo makahatag og kinabuhi, makahimo usab sa pagpatay. Nganong mahimo man ni Kristo? Kay mao ka nang kinaiya sa matuod nga Dios. Sumala sa atong gibasa nga ang matuod nga Dios mopatay og mohatag og kinabuhi. Naay mga taong mopatay apan dili man makabalong mohatag og kinabuhi. Si Kristo bot mohatag kinabuhi og mopatay. Og pruiba ka na nga si Kristo matuod nga Dios. Ikaduhang pruiba nga si Kristo matuod nga Dios. Salmo 31:5. Gitugyan ko kanimo ang akong espiritu. O Ginoo, giluwas mo ako kay Dios ka nga matinud-anon. Unsang matuod nga Dios? Ang matuod nga Dios tugyanan sa espiritu. Mao bitaw si Kristo sa dihang siya namatay isip tao, miingon siya nga, amahan diha kanimo itugyan ko ang akong espiritu, kay ang tugyanan sa espiritu mao nang Dios. Sumala sa atong gibasa. Ang pangutana, kung si Kristo tinuod nga Dios, gitugyanan ba siya sa espiritu? Tubag, Buhat Kapitulo 7. So may giingon din Buhat Kapitulo 7, mao kining atong mabasa sa balang kasulatan. 7:59. Og samtang gibato nila sa Esteban, nagampo si Esteban og miingon, Ginoong Hesus, dawata ang akong espiritu. Unsa ang Dios? Ang Dios mao ang padawaton sa imong espiritu sa dihang mamatay ka na. Karon kay si Kristo sa dihang namatay si Esteban, miingon man si Esteban, Ginoong Hesus, dawata ang akong espiritu. Kung dili pa Dios si Kristo, ngano man itugyan man ni Esteban ang iyang espiritu, ni anang dili Dios. Kagitugyan man ni Esteban ang iyang espiritu ngadto sa kang Kristo, mao kana ang lig-on nga prueba nga si Kristo Dios, kay ang tugyanan lang sa espiritu maulang ang Dios. Og si Esteban wa masayop nga iyang gitugyan kang Kristo ang espiritu, kay niilaman siya nga si Kristo Dios. Kay kung dili pa Dios si Kristo, never nga itugyan ni Esteban ang iyang espiritu, ni anang dili Dios nga dili makahatag kaniyang kinabuhi.
ang tinuod nga Dios makahatag og kinabuhi. Mao nang gitugyan ni Esteban ang iyang espiritu ngadto kang Kristo, kay nahibaw siya nga si Kristo mao ang makahatag og kinabuhi. Kay mao kana ang kinaiya sa matuod nga Dios makahatag og kinabuhi. Mao nang prueba nga si Kristo Dios, og ang nag-ingon nga si Kristo dili Dios nagsupak sa kabatuoran sa balaang kasulatan. Sunod nga pangutana, Dios ba ang Espiritu Santo? Tubag. Buhat kapitulo 5. So mag-iingon din sa Buhat kapitulo 5 nga nagprueba nga ang Espiritu Santo Dios. Naingon din 5, 3 o 4. Ananias, nganong nagpatintal ka man ni Satanas og namakak sa Espiritu Santo. Kinsay gibakakan ni Ananias? Tubag ang Espiritu Santo. Kanang gibakakan ni Ananias nga Espiritu Santo, Dios ba? Versikulo 4. Ang imong gibakakan dili ang tao kundili ang Dios. Kinsa gibakakan ni Ananias? Ang Espiritu Santo. Pangutana, unsa man ang Espiritu Santo nga gibakakan ni Ananias? Mato di San Pedro, ang imong gibakakan mao ang Dios. Sa ato pa ang Holy Spirit Dios nga mao ang gibakakan ni Ananias. So mabasa nga si Kristo Dios, mabasa nga ang Holy Spirit Dios, dili sila tulo ka Dios, ang tulo diha ang persona. Apan ang ilang kinaiya o sara nga mao ka na ang Dios. Sorry pangutan. Katapusang pangutana, Brad Paul. Matod pa ninyo nga ang matuod nga simbahan mao ang Iglesia Katolika kung simbahang Katoliko. Doon na ba'y kapitulo o bersikulo sa Biblia nga mabasa nga ang simbahang Katoliko mao ang gitukod ni Kristo nga simbahan? Dagang salamat. Si Kristo nagtukod og iglesia. Sa Griego na eklesia. Hebrew 9:31, Hemenon Ecclesia Catholes. So naa sa Griego. Dayon ang pulong Katoliko compound word sa duha ka word nga kataholos. Mabasa ba? Roma 1:8. Hepestes, hemon, in katanggilitay, in holotokosmo. So na ang duha ka compound word, naa sa balang kasulatan, pero mabasa sa Griego. Kanang inyong relihiyon, mabasa na sa Griego? For example, Iglesia, unsa man na sa Griego? Adi katubag na sila. Unsa man ang Church of God sa Greek? Adi na sila katubag. Pero sa ato, dito sa original nga eskriptura, mabasa gyud dito ang Katoles or kataholos nga mao kana ang gigikanan sa pulong Katolikon Universal. Mabasa dito sa Biblia sa Griego. O wala na ilaing pangutana nga gipasupot, Brad Paul o Brad Kenneth, Brad Manny, wala na pangutana. So murag na satisfy yun, og satisfy yun ang tanan sa mga tubag sa maong pangutana. Og tungod kay wala na may pangutana nga gipasupot, so dinhir kita kutob nining atong pagaymoon nga katinawan sa pagtuong Katoliko, o gihangyo nato si Brad Tabor sa paghimo sa atong closing prayer alang karong gabi una. Kitang tanan sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo, amahan namong langit nun, nagadaig kapasalamat kami kanimo sa among gihimo karon ug sa among pagpamauli uban nimi karon sa imong balaang espiritu. Nagiyahan kami sa among pagabuhaton, sa among pagpauli, sa among pagsakatagsa ka panimalay, na wala untay mga kakulian nga kalikayan. Kining tanan among gipangayo og pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mga igsoon, din natapos ang atong katinawan sa pagtuong Katoliko dinhi sa parokya sa Pahinog. Dunay panultiyon nga nagkanayon matud pa ni San Pablo sa Roma 12:1, sed reforma mini novitatem sensus vestri. Nga matud pa, usba ang inyong kaugalingon pinagi sa pagbago sa inyong mga panghunahuna. Daghang salamat ug mayong gabi kaninyong tanan. Dalaygon ang Dios.
make His message known is our responsibility. So here we are to pledge our lives to the Lord of eternity.